Straight to the point. Okay, balikan na to mga higala ha. Ang atong diskusyon rumutaga. Kinis Marcos, ugway laing mga panghitabo so far sa akong forecast, ugway laing mga panghitabo na nga dugang mga ibutang talang mga kahigalaan mo. Hinay-hinay na lang sila mahigala og pangawat din ha kay murag kabantay ng mga tao. O kining mga hitabo karon, grabe-grabe naman yung mga panghitabo karon, pero kung kutob ra diha, tan-aw ko maparihan ng Gloria Macapagal Arroyo nga makatiwas sa iya mga higalang termino. Ang ato na pong pangutana ni kung unsaon pagbraso ron nga mapadayo niya. Kay si Martin man to mahigalay ilang gi pangandam unta nga may mupuli pod by 2028, pero Martin magmilisod man gito. Ngita sa lain nga ilang ikapuli. Pero inyon ta mahigala nga kining gidangatan BBM karon sa grabing korupsyon, grabe gyud tinuod yung daghan. Pero kung ang mga tao nga bisag na hibaw na, ibaliwa lang nila mahigala tungod kay sama kani sa nahitabo kang Gloria Macapagal Arroyo nga appeal sa factor diha ang Vice President. Kadi sa musugot nga sige na lang, okay na patiwasan na si Gloria. Kay ngano dili ko no ready si Noli Di Castro nga maoy mopuli pod pagka presidente. Straight to the point. Mao sa nang hitabo aron nga sige na lang patiwasan na si Marcos kay bawa naman gyud taon ta nga anak na siya, pero kananaang di ba santani Sara ha daghan-daghan masan mahigala nga kwan na faction man gud ni, so fragmented ang mga tao. Wa ba magkahiusa o wa magkahiusa ang mga tao pag remove og presidente lisod na, pero kung wa magkahiusa ang mga tao pag hire og presidente pwede. Kay di man kita magkahiusa inig eleksyon lain man kita utong gustong butaran, pero masayon malagi man ko ngon, masayon ang pag-hire kontra sa pag-fire. So, ibutang ta tulo ka faction kini. Butang ta lang. Kay mao man ni nahitabo tumilabay ang eleksyon. Nag-usa ang grupo sa mga Duterte o sa Marcos. Mo nang gitabangan ang pink. Lubong kayo sa lini mga higala. Straight to the point. Kay kadto og tulo pa nanagan adto. Base sa sulbi mo daog gyapon Sara. Pero gamay kay biya. Si Marcos o si Lini, gagmay-gagmay na gito kayo biya. Kadto magod mahigala, kay tulo magod ni ka grupo ba? Sa di na itong uban mga grupo, itong uban nga, nanagan, medyo wala kay ito'y daghang tao yun. Pero ang daghang tao yun nga bulki, ang grupo sa mga Duterte, ang grupo sa mga Marcos, o ang grupo mga higala sa taga-Pink. Gitabangan tong Pink. Muna karoon na hitabo. So pagkatabangan, pilde. Si Leni Robredo nga layo gyud pagkapilde ha. Pag-hire to, nan kung pag-fire mga kaigalaan, fragmented man. Kisa may gusto mo fire mga higalang Marcos. Ang grupong Marcos, of course, di gito gusto mo ma-fire. Gusto ko to siya panayon ng kanya BBM. Ang grupo Duterte, okay. Naog na diha Marcos. Pero ang Pink mga higala, factor man sa sila. Di man sila. Kini real talk ni ha. Dili sila kay nahadlok sila nga kung manaog si BBM, mupuli si Sara. Straight to the point. So nabutang ron nga naghiusa, gitabangan ang Duterte nga grupo na sad. Nag-usa may gala ang kang BBM, kang Marcos o ang Pink. Straight to the point. Kay kining mga higalang nag-away na magindi ang grupong Marcos o grupong Duterte, asa man mga higala ang grupo sa Pink ana. O pasagdan na mag-away din ha. Dili maka basta-basta maka-remove o presidente. Masayon lagi mga higala ang pagbutar, shade lago ka. Ikaw sa mga pagbutar nimo og kwan, mapili ka mo na sa sunod leksyon na to ni. Next time mopili gani mo og mga kandidato, presidente mga higala, inanang mga kandidato sa inyong lugar, ayo hagyod kay sayon mga higala ang pagpili, sayon kayo pag-hire, lisod ang pag-fire. Straight to the point. Mag-antos ka pila ka tuig, di ka kauyon ana. Mag-antos ka.
So mo ning hitabo ang mga sukit tig paminaw. Ang dili gyud na ingon. Prangka pagka-istorya dili man gini. More on ko naman gyud ni. Mga politika naman gyud ni mahigala maoy positioning na for 2028. Straight to the point. So nitabo kini si BBM kay bawo man tanan ang mga DDS, mga higala, mga Duterte group, kahibaw man sa tanan nga kini di ni mao. Ang tanan na kahibaw, dili lang ang Duterte, tanan nasayod nga kining budget ron tuiga, labihan ka bastos nga budget. 2025 budget. Doon na insertions daghan mga higala. Kahibaw ang tanan ana, pero imong itolerate na depende. O grupo Duterte dili ta mo tolerate ana. Ang grupo may galang BBM okay ra na siya. Ha? Muna mahigala ang grupo pod mga kagilaan sa Pink. O kato mga tinuod nga crusader sa gyud anti-graft crusader bidaw di na bitan ni mao. Di na ni mao pero ang atong kuyawan mo puli man Sara, ha? Wa po sa kauyon mahigalang Sara. Straight to the point. So mo na nahitabo diha. Muna nga ang pag rally more on accountability. Unsa man kutob ang response ni BBM ani. Iya ba ni mahigalang inyo na sige, tagaan ta lang mo og kwan karon December na anay mga preso. Pero ihatag ba niya ang uban nga mga angay mapriso nga iyang kauban sa partido? Mo ni dakong pangutana ron. Straight to the point. Kay dunay mga lain pa mahitabo ini in the future kung dili satisfied ang mga tao. So unsa man ning kalakihan nga gamay raman. Labi na mga higala karon mura man tag mapuyok-puyok ani. Malingaw lang tanang na may nga preso na. Aman ba ang mga tao anang nanay nga preso? Or kuwang pas mga tao kay labi na mga tao di man mao ang unsa may mahitabo ang anibersamin ani? Napil mo sa nanganlan. Unsa may mahitabo nila? Kay kadto mga nanganlan mahigala nga kontrapartido na may isang atamang kaso. Pero ang katoto ang mga naas partido, unsa may mahitabuan nila? Straight to the point. Aron masatisfied ang mga tao. So kini mga kagalaan, tanawa ha, ang budget mahigala kining 2025 budget nga labihan ka bastos ka budget. Kaya ba naman tanan ana? Nga mo ni pinakabastos ka budget na mga insertions. So gipasar ni sad-an kin saldiko kay isla mga higala mo ay nagpasar in his lower house. Isip chairman sa Committee on Appropriation si Martin. Kumusta man? Unya si Marcos iya man gipirmahan. Controversial kayo, very controversial kanang maong budget. Naapil pa gani ka controversial kay hasta pang kwartas PhilHealth gikuha pa. Perti ka controversial nga budget. Ang education mga higala na ubos pa kumparar mahigalas DPWH. Tiya mo na unsa ka hanggaw. Straight to the point. O matan-aw to mahigalang mga kurakot di as Department of Public Works and Highways pero sila may gitagaan og labing dako nga budget. Straight to the point. So daghan na question pero unsa ni tabo Ingos Marcos gi-review naman na niya gipirmahan niya. Nalangan ang pagpirma. Niabot lang December 20 wa pa pirmahin lapas na Pasko wa pa mapirmahi. Nakaingon ta ayay di makampirmahan. Pag December 30 napirmahan gyud. Asa man tong picture ni Marcos nga pirma sa budget be? Ara man to. Na to da dong. Straight to the point. Okay, atong balikan mga higala. Now ang tanan nasayod nga ang budget sa 2025 labihan mahigala ka bastos nga budget, labihan ka kurakot nga budget. Ang dunay exclusive power mahigala sa pag himo ni ini mga kagilan diya sa lower house, mao to mahigala sa Saldico. Og of course di mahimo mga kagila ang inosente inis Martin Romualdez. Straight to the point. Nakini dili ka panghunaos Marcos kay iya man gipirmahan. Despite mga higala sa red flags. Daghan na reklamo labot sa budget mga higala. Muna nga kung ma-recall ninyo, nalangan ang pagpirma. Pero niingon sa BBM, okay na na-review ko niya ang budget. So, bastos nga budget, gipirmahan niya. Niya ingon man siya na-review. Nalangan tood kay iyang gi-review. Tanawag ko ni mga pictures ano ba? Eman to names. Naba to names? Kaya sa mga pictures at unahon daan ha? Iya man gi-sulti yun. Pila ka pages ko ni. O kani. Mo ni pag-review.
Kauban niya mahigala kini napa diha si Pangandaman, kini babae si Pangandaman man, Department of Budget and Management Secretary kana si Bunuan, Secretary sa DPWH, pagkaut-kaut pa sa agtang kunuhay. Kini si Pangandaman. Unsa man ning tanan og bingon nga review, unsa man ning ila picture taking ra ning ila? Naa diha mahigalas Lucas Bersamin, amot kinsa ning usa ka babae o kaning usa ka lalaki, kinsa ni sila? Unsa man na tudlo-tudlo lang na review niya human picture. O gibasa gyud tinuod ni Marcos ni. Nya sa iyang pamahayag atol sa iyang speech kay daghan lagi mahigalay nag-question sa survey. Red flag kayong survey. Iya gyud gipasalig nga okay na na-review na niya. Kadto ko ng mga kon okay na di sa reflecto ganin ini. Ang Department of Finance. So slang ko yuga sa pag-review didto kinis Malacañang mga sukid tig paminaw. Una niya gipirmahan. Sa laktod ng pagkistorya na pirmahan niya, kasabot sa kay kanang kabagao, iya ko nung gibasa. Ang mga tao nga naminaw nito, karong hibaw ta, unsa ning tinuod mahigalang kalakihan, dili ka panghunaos Marcos, ana. Unsa din review ni nga tinuod nga iya yung nabasa ni Marcos? O review, picture lang ni? Mura ba yung mga, sige be, kanang picture ko, ako kabo ning ko, nagbasa-basa, kunuhay ko, ha? Review man yun. Kaya karon sa iyang pagpamahayag, doon ang speech niya mga higala, na ako pabati ninyo, ha? Nigo siya nga, okay, iya ko nung review tanan. Diya, ato paminahon doon, ang sa video dong. Ano maklaro tani ba? Katong usa. Video ni Marcos, katubang nagkuhan si Marcos Jr., nag-speech siya dong. Be, katong usa nga nag-speech asa man tong kuan katong natan-aw ni Inday RB asa man to kani mao to no ni sige ko no dong ni paminaw na to sa Marcos be paminaw to ha okay lisod man kayo mag kwanta ani 2025 because I reviewed it analyzed review it review kanang kuan dong isugod dong kay wa mabati dayon ang audio tawa ha. Aron nga makakuan tanan ba ang katawhan no hibaw naman mo ba itong uban pero pahinumduman ta mo nga mao ni hitabo. Na-review gud niya despite sa kabasto sa budget iya na kunong gi-review unya iyang gipirmahan. Straight Yamang hinaw siya ang kalakihan ron sa wa sa labot kuno oy wa kuno labot sa BBM oy. Matod pa Marcos may galawa kana sa Pangandaman. Sa Bersamin. Wa na ni matan-aw tong insertion. Dada atong klarohon na be sige sugod na ni dong. Okay sige names. Go ahead names. Tell you, as president, I am going to give you a run for your money. Just last month, I had to read 4,057 pages of the General Appropriations Act for 2025. Because I reviewed it, analyzed it, and, yes, in parts, vetoed it. And so for those of you, and up to now, I cannot find those damned blank items. We'll keep looking, but I really am convinced that they simply do not exist because it is not allowed to exist. So for those of you who think the presidency is just handshakes, photo ops, I assure you that fine print is alive in my office as well. Okay. Please, tanawa. So iya ko no mahigalang I review it, analyze it, o ang uban iyang gibito. Gibito ang ginagmay, wa gibitong dinagko. Dili kahibaw ang mga tao ani. Dili mahimo mahigalag na budget ni karon nagsugod ni aning budget. Nganong gialaw man na? Kada ng insertion 100 billion. Sus billion ka ng kantidara oy. Sara pa na mahigala, wa na, kisi-kisi wa na, kay kuan, di man ka, murag sakitan yung dughan sila ba, nga nakunuhay korupsyon. Pero kanin kang BBM mga kaigalaan, oy, hilom pastirana. So diha niyo makita nga, medyo, dunay mga uban ani mga higala nga, mga, nagpakaroon ingnon ba lang, nga kunuhay mga
anti-graft crusader pero lahi gyud ang naa sa sud sa ilang kasing-kasing. Ha? Ano? Review man gyud niya ko ng budget. Rewind gamay names para mapatik sa utok sa mga kaigsuonan nato ba. Kining budget nga bastos nga mo hinungdan sa grabing korupsyon. Ha? Gi-analyze kuno ni Marcos. Iya kuno ni mga higalang gi-review og maayo og unya gipirmahan niya. So iyang nabasa dito tanan kay na-review lima ka ng 100 billion nga na-insert din ha. Nalipat ka ng kalakihan na unsa ng kalakihan nga na-review magkag maayo. Bebe sige balik ko no dong names. Today, Sige, tell you, so good. as president, I am going to give you a run for your money. Just last month, I had to read 4,057 pages of the General Appropriations Act for 2025. Freeze adong. Freeze. Freeze ha. Pila ko no 4,057 pages ang gibasa ni RB. Ngiga ha. Iya ko nung gibasa ni mga higala ang 4,057 kapahina. Nya sa man to pagkabasaha kana na ang nabasa gito kuan usa to pagkabasaha na sud to sa utok to pagkabasaha or naunsa ba ka? Labaw pa ni mahigalag padung sa mo technical examinations Marcos. Iya ko nang gibasa oy gipulawan gyud nagbasa kay kanang 4,000 mahigala nagbasa nimo ana. Igawas depende sa font mga kagalaan, depende po sa spacing. Kay pwede man og pila ka pages na nya laktaw dagko kay laktaw ba pero kung gagmay kanig laktaw murag bida pila ka niya kaadlaw gibasa ni Inday RB nag-highlight ba ka ni siya no asa mga importante mga detalye kana bang gamitan ng mga highlighter ba kay aron nga kini importante ni kini hindapita na gibasa ko kuno niya iyang gibasa 4,057 pages. Dili ka makaingon inosente ka ng butanga oy kay imo magibasag tarong. Sige, proceed dong names katong video dong. Sige dong. Kana sige. I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts vetoed it. Please. So sa to pa iya gyud ning kuanday. Reviewed it, analyzed it. Sa to pa analisar ko niya sa to pa. Dili ni reading nga murag nagbasa lang ka murag comics lang. Kaya ka na magbasa kag comics ang pagkabasa may analyze na diretso man lang. Kini iya yung gibasa og iyang gianalisar. Og mao ang iyang gipirmahan, Unya mo ingon karon nga wa masayo na presidente Jesus Ginoo ko ng istoryaha. O kini mga higala ang katawhan ang nasayod na. Pero medyo ba sus amot sa termino kung gamiton ani mga kagilaan. Dili na mga higala kuno diligent kayo de is Marcos kung atong tuhan siya ba. Grabiha ka diligent ni Presidente Marcos sa iyang pagtuon de iya gibasa. Dili lang basa nga kwan kay pwede man nga newspaper reading or comics nga pagkabasa ba. Gibasa, gipamalandungan gyud mura gyud nagbasa mahigala o kanang nag-review gyud sa board exam. Ngilngig ang pagkabasaha mahigala. Di ni basa-basa lang nga kanana ang kwan lang. Gipsud gyud sa utok na niya ning pagkabasaha kay di man ka mag-analyze ug basa lang nimo nga kuto basa lang. Ora gibasa kuno, iyang gibasa, gi-review, gi-analyze. So na-analyze gyud to niya tong 100 billion unsay mahitabo ato. Mayong pag-analyze ang 100 billion nga naagi-insert. So, mo ni hitabo ang mga kaigalaan. Medyo ang mga tao kung ato bang tan-awon lang yun o atong analisaron lang yun mga higalag tinarong ba nga pag-analisar ini mga issues. Di ka panghunaw sa Marcos ani. Kay iyang gipirmahan sa diha iyang napirmahan nahimo kanang GAA.
General Appropriations Act o didto na nagsugod ang tanan. Straight to the point. Mo ni klaro-klaro. So gikunik na mahigala ron ni Saldico. Gikunik ni Saldico. Gikunik ni Sergeant Gutisa. Pero ang mga tao mahigala medyo lahi ba? Kani-gani karon mahigalang Senate Blue Ribbon Committee. Katingalahan kayo kabantay mo hilom pastirana. Nga naa na ang corruption. Wa naman og tinud-o ni mahigala pag-imbestigar ni Lacson. Tuan ay ni padung na ang direksyon to na sa Malacañang. Undang mahigala Lacson og imbestigar. Ambot og ni undang na ba gini or wa pa lang usa. Giundangan na sa gamay kay mo naman og na naman nangita man kita sa kawatan. Nangita man kita og kinsay mga responsable. Di ipadayon ka ng investigasyon. Nagmaigo si BBM kay pabor-pabor naman yung dagana mahigala. Ang uban mingon na maigo kay BBM dapat accountable siya. Pero kutob ra diha mga sukid dig paminaw. Pero basin pa lang og kini ni ang ihatag na lang ng uban ni na nga mga ego except ni BBM. Wala na ila mahigalang baruganan diha. Kay bisa pag mahibawan kada gud klaro na mga sukid dig paminaw bisa usaw na analisa na ron. Hay man sa Bersamin, ipatawag ng Lacson para maklaro na. Si Bersamin, si Pangandaman, kanas Jojo Cadiz. O naman ay na-mention ni Saldico nang resign na sila, dili enough ang pag-resign. Oy, nini karong binilyon nga nangawagtang. Dili enough ang pag-resign lang. Unsa man puyok-puyok ang mga tao, o gaya nga, sige na lang, kay total ni resign naman. Okay lang ang mga tao, anak. Straight to the point. Kulang kayo. Kinahanglan manubag mga higala. Batayan landaan, mo testimonya pa na ito, ipatawag ng Bersamin nga, na ay mga ngan ipang-mention, hala, bantayan lang po bayo. Pag mo-mention nga ng BBM da, bantay lang po sa Lacson, pag abtik lang sa pag-ingon nga, why, probable yun na. Lain ganun nga may mention, labi pag taga-oposisyon, okay lang. Pero ma-mention nga ni Marcos, why, probable yun. Ready lang gidaan ang pagpangandam na gidaan nga abtik pa. Ha? Sus, Ginoo ko. Sukad sa una, nagsige na lang ubinantayay, pero nagsige lang, mo ni ginanay, adto sa gawas nasod. Ha? Mo ni mahitabo mga sukitig paminaw. So kung tanawin mo, kutob ra diha, ang mga tao kasabot, labi pagtiwasan ng ibisigan ng Lacson eh. Pero marami na undang man. Ang mga tao ron kahibaw na makabana-bana na sila dayon. Nga medyo naanagis Malacañang ning kwan. Si Lacson mismo ha, niangko naman si Lacson nga na ay 100 billion nga insertion. Pero way labot si Marcos, labot ang taga Malacañang sa Bersamin lagi. Sa ato pang pagkaistoryahan na mga higala na anagis Malacañang ang korupsyon. So karon na naman sa Malacañang, unsaon naman na ron? Di ta mo demand nga maapila sa kapriso, ibutan ta lang way labot sa BBM, pero labot sa Pangandaman. Kanan na ito ipapriso na lang. Ang kang Alcantara, giuli naman niya 100 billion, 110 billion. Mauli pagulutog dugang mga higala. Daghan na labas kwartang Alcantara, oy. Ha? 110 billion kato sa level pa lang to, district engineer pa lang to nga level, ha? Ha? Ang uban kano sa man iuli, tanawa ko tong picture ng Alcantara do nga nag-uli kwarta dong, daghan ng kwartaha, oy. Ano mo ma-imagine ba? Makaingon na sa kag sana all, ha? Kani kana ni kwartaha. Mo nang giuli may galang engineer Alcantara. Pero kuwang pa ni, kay 300 million mo to iyang iuli. Oh. Tarawa kabaga sa kwarta tag 1,000 pesos pagka binandol kayo. Unya, paghuman, ang administrasyong Marcos, uluhan ng mga tao nga, okay lang Nocheboy na ha, kanang 500 pesos, maigo na lagi na. Maigo na lagi na. Tarawa, Alcantara, kabaga ni kwartaha, may gala, 110 million pala na. Muna, kabaga, inana kadagan ang 110 million. Unsa na katang bilyon, no? Sus, Ginoo ko ka ng 100 billion. Di siguro maigo na sa kakwarto na Inday RV. Ala, iuli, ha? Pero, kana na ang
Kada kadaghan 110 million. Samtang ang mga Pilipino may gala naglisod, ulo-uluhan lang yan. Sige lang, hain na mo kabalaka kay kanang 500 pesos maigo ran as Noche Buena. Ato lang ni agi katawa mahigala. So mga tao na hibaw nga tuwal gyud padung sa Malacañang ang korupsyon. Bahala na lang mga panganlan ng nas palibot basta except lang gyud Marcos. Straight to the point. Hibaw mga tao ana hasta ganit na mahigalang isyo mahigalang drug si Marcos, dugay naman ang istoryaha makikilaan, dugay naman ang gawas na maong report. Maghiwi-hiwi ang baba, naan naman na, dugay naman na mahigala niya, di lang kita makakuan. Maghiwi-hiwi ang baba, nagdugo ang baba. Niya na pa siya PNP chief nga si Marbil, mga higala miingon, nagbasi mag-overtime lang, okay lang na mag-drag sila sa mag-overtime lang. So ang mga tao doon ay idea na daan. Pag-confirm ni Aimee, daan nakakaingon, oy, tinuod yun siguro di Aigod, kaya ang isuon naman ni-confirm. Pero despite ana, ang mga tao uban, dili tanan. Kaya uban mahigala mo, di man Marcos resign. Ang uban, despite anang hitabua, dili sila. Bahala na lang og ang atong presidente, adik, nga mo isulti sa igsuon. Ako di ko basta-basta makatuo, pero may isulti sa igsuon. O bahala na lang ang presidente kurakot, may isulting saldi ko. Okay na lang. Basta di lang yun makapuli, Sara. Straight to Mao the ni point. mahigala nga. Antuso na lang na. Pahumanon lang si Marcos. Mahuman na yung termino, basta hindi lang yung kapuli, Sara. Straight to the point. O magkapuli mga ni Sara, mahigala nga tos 2028, tanaw nun pa na. Pero bakbaka ni maayaw by 2026, February 2026, another impeachment. O makalusot si Sara ng impeachment 2027, another impeachment. Hangtod nga teknikalon yun eh. Kay kung panalitan mahigala o dili nila mateknikal Sara, bisag pag mao na sakto man ang giingon, bisag wa makauli si Digong, bisag di manaog si Bongbong, o gikatakda gyud nga kang Sara ng presidency by 2028 iya gyud na. So himuon ng tanan, impeachment 2026, 2027 impeachment. O dili man gani kuan hantod nga di gyud mga higala mapuog gyud ang mga Duterte. O di nakabalik. Pero kana kung kang Sara gyud 2028 iya gyud na. Pero kung di gyud kalusot Sara sa impeachment, delikado mo balhin atong basti. Diya ka kaingon wa gyud para iya gyud eh. Pero mapapa sila, wa ta kasabot kung kinsa mahigalay kandidato sa mga Duterte. Straight to the Pero at point. least kung mawa si Sara, ang interest niya mahigala medyo level ang playing field. Kay Sara magikusog iron. Kung imong tan-aw na service after service, pwedeng layo agad sa uban. Sara gyud nag-una. Pero kung mawagtang si Sara diha, ma-impeach niya dunay perpetual disqualification to hold office, medyo man-level ang playing field. Pwede na mudagan bisag kinsa nga mudagan diha nga kinsay ikapadagan sa Marcos, kinsay ikapadagan sa Pink, kinsay ikapadagan sa mga Duterte, murag patas-patas na ang laban. Kay karon dili nila ma-technical Sara, di gyud makita na nimo mga higala nga wa na daog na 2028. Straight to the point. Now, balik ta mga higala. Bisan pag mahibaw-an pa. Kini ha, bisag mahibaw-an pa ang binilyon mahigalang kwarta nga naagi kurakot. Ang impeachment ng higala batok ni BBM, medyo lisod yun. Una pa unya mahigalang ma-impeach si Sara by 2026 February. Nawa na. Ako ning forecast ha. Kanang kang Sara mahigala millions ng iyang 125 million. Bisag miingon ang kuwa mahigala nga way irregularidad pero tanawa. Ipasakag balik na because technically di man pwede mapasaka na nga mapadayon kay usa ka tuig naman lagi. Pabuto ng usa ka tuig by February usa ka tuig na. Tama, i-file dayon na. Paspas na mahigalang pagkuan lihok ka naman congressman dayon. Mauna pa mahigalang file like impeachment sa Sara. Si BBM nga billions, relax lang. Mo ni actually ang mga mahitabo ani tawa gud. Mo na kung imong tan-aw higala diha na nganong naglisod tang Pilipinas. Pulos mga higala puyok-puyok ning atong kuan ba nya mosugot sa ta mahigalang inanaon ta. Tawa gud na. Mo abiba na sila mahigala nag-file og impeachment ni Sara by 2026.
Bahalag kalimtan to kwan. Ganahan po sa nga ato lang tiwason ni kang Sara gyud kay lingaw man eh. Nga mga tao atensyon na kay nga Mary Grace Piatos na malimot nas binilyon. Kay si Marcos imong pasakaag kaso kanang impeachment case og ipasak kang Marcos diha sa lower house. May tagdo na diha mahigala og dunay usa duha ka congressman nga mo pasaka kunuhay ana diha mga sukid dig paminaw mo sponsor ana diha kunuhay. Ay wapas committee level palang patay na na. Straight to the point. Maparihan na sa panahon may gilang Gloria Macapagal Arroyo. Doon na ipasak ang impeachment. Ay, nagbuting mga kagalaan. Pilde. Di yun kalusot. Ang kang Sara mahigala pag pirma mga kaigsunan, lusot yun. Kaya doon na may kwartang budget sad sa mga congressmen nga muhat mo pirma mahigala matod pa sa ito nakuhang report. Straight to the Matod point. pa sa nang gawas nga mga reports. Gawas anang budget, doon ay kwarta mga higala. Mismo ganito mga congressmen nga suod-suod ni Sara kanadto sa may natabo. Mismo ganito sugbo mga higala doon mga congressmen din nga kunuhay mga suod pero ka-afford man sila. Nga ilang gibudhian si Sara Duterte mga kaigalan. Nga naman, number 1 ang kwarta, number 2 ang pressure. Malagmit nga ikaw makabarog kas kwarta nga sige lang dili ko na ako'y prinsipyo di ko ng kwarta. Pero ang pressure mga kaigalaan. Og ikaw congressman ka. Nya ingnon ka hunghungan ka sa Malacañang di ka mo pirma na ba kay imong flood control project sa draba. Papilion ka unsa man ka atong imbestigahon si Sara o ikaw may among imbestigahon. Bahala daghan dinagko inyo nakawat basta dili ikaw may imbestigahon okay ra. Mao ni nahitabo na turon. Mao ni nahitabo na turon mo na nga og dili ta mo padayon ng taan mo padayon taan ning klasiha mahigala sa puyok-puyok lang. Wa gi kasulbara ni. Nganong inani pobre ato nasod nganong daghang kawatan tungod kay okay ra nato. Kita tang grabing kinawatay okay ra nato. Ngani anak na mga hitabo Gitolerate ra nato na inana. Ni tan-aw ra ta mahigala na inanang butanga. Lawaw, kisa may subject sa kwan. Sa investigation, katong kunta partido, tirahan gitong mayo. Ang katong kaubag partido, ari mo rin, kuyog lang ta diri. So mga congressmen, inyo na, pirmahin ninyo ng impeachment, kay impeach sa to Sara by 2026, February. O ikaw, congressman, pirma ka yun, kay labig hunghungan ka nga, unya, o samang ka. Di ka mo pirma, or ikaw may imbisigahon. May nalaning lahi atong imbestigahon kung nasa ikaw ba mga subject unya sa investigation. Straight to the point. Hunghungan nimo nang usa ka congressman bisa pag di mo taga kwarta na. Nya imo lang hunghungan nga may in the RV imo inon nga. Kumusta man tong pirmahanan congresswoman in the RV? Pirmahin ni nya murag kag na kay prinsipyo inyon ka nga. Dai kumusta man tong flood control inyo dai? Okay lang ha, o kanang tanong sa gyud ka nga wa gyud ka mudawat ana flood control wa gyud ka na kwarta pero kana sila mahigala magkinidhatay na mga daan. Inig-ingon na nga kumusta mang flood control sa inyo. Ikaw mismo mga higala medyo kon ka gyud. Kani karon kang lakson, di man to mabasol sa lakson na gyud nga mabasol na to nga sa magkalakson. Nibalik kapag ka chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga orang namingaw man lagi. Wata mahibaw ba sa basig pressure for election in the area. Gitawgan sa Malacañang nga kining inahinay na sa mong investigation ping ha. Sa ba ito investigation sa sibuyas o investigation sa bugas sa allegations may gala ni Saldico nga nag-imbestigar na sa sibuyas nag-imbestigar na sa bugas gitawgan undangan ninyo ka maigo ang first lady. Straight to the point. Agi undang kaya nagkontrol ana ang igsuon sa first lady nga mo si Martin Aranita. Straight to the point. So doon na investigation, kalit ka undang. Kini karon mahigalang Senate Blue Ribbon Committee, wata masayod ha, ug unsa ka prinsipyado na lakson o kana na ang maingon lakson mahigalang mo imbestigar gyud siya or doon ay nagtawag na niya nga ping. Kani ni ang ailan sa palabi da ping hay na hinay la sa na ping or undangin na sa nang investigasyon Senate Blue Ribbon Committee ping kay bida. Di ka gani muna kumusta man to imong kaso sa una katong kuratong maliling bitaw? Unsa ganito nya katong kang Dasel Corbito case o katutuang sa unang mga kaso mo, naunsa na ganito, Ping?
Gamahanan na ba kayo mahigala ron administrasyon? Bisan mo na karon hilom ng mga politiko. Labi para Buying Rimulya mo ombudsman. Unya ikaw ron politiko ka mo. Ini person nga connected sa government mo hilom ka gyud. Labi pag pahinumduman ka nga ato lang ombudsman ron mayor or gobernador. Ang atong ombudsman si Buying Rimulya kaila mo ana kasi nalimot mo. So, kinay by February mga kaigalaan 2026, una pang mapasakaan og kaso si Sara Duterte mapasakag impeachment, another impeachment complaint. Ako ng forecast ha. Kinira ako mga forecast mga higala bida. Sos, mo igo ra ba gani ko mga forecast mga kaigalaan dili gud niya pintok gyud. Hindi ka igo pero gipang forecast ko na kung makabantay mo. Katoto ang ato mahigalang mga tigsunod gyud sa atong programa. Ako na nang gitan-aw daan base sa mga panghitabo mahigala base sa balaod, no? Marcos di man na mahimong pwede na pasakaag impeachment case kay impeachable na iya mga offenses ron. Daghana sa mga mahimo na gyud unta. Pero unsaon ta man nay mo file ang kasong Marcos. Diha pa lang sa committee level. Bisan ganito na bitang file niya kaniadto mahigala tong Duterte. Partile sa manita wa tagda ang impeachment complaint. Straight to the point. Kung doon na i-file na, diha lang sa committee level, wa na, mamatay. Pero Sara, lusot. O na'y mahitabo, mga sukid dig paminaw. So by impeachment, mga kaigalaan, mo na ang way unta, pag-remove sa presidente, dili maigo sa Marcos anang impeachment. Unya, kining tanan, kung imong i-connect, medyo preparasyon is impeachment parang Sara. Kana lang ang mga senador mga kaigalaan, intact ang mga senador nga mga kagrupo ni Tito Soto, intact sila. Pero kadto mga senador nga diya sa siyam nga supak nga murag mga pro Duterte, awa na. Nag-iyahay na mahigala kay unsaon naman na ron. Ug mapriso si Chis Escudero, ipapriso si Joel Villanueva, ipapriso si Jinggoy. Kinsa pa isunod si Bato di na makatambong kay to na po mahigala giingnan po nga di apo kay imong waran sa ICC. Si Bungo mga higala, ibisigaron po ka kay kontraktor sa na imong pamilya. Wa na tarawar ko na, why mahabilin ini sa siyam kabok. Duda ko sa I mean na siguro magtikaw-tikaw ana. Ha? Abot si Alan Peter Cayetano, posibleng mahabilin kay total duha na lang sa mahabilin. O ya inyon niya, ikaw Peter, sige lang, ay lang na kay hilabtis Peter, kay total spiya, di amas pikas. Unya, kining kang Mark Villar, unsa man eh? Murag tanaw nila bagay, Mark Villar, murag og kini mga Villar, medyo may pagkadutirti na ba sa ni? Bi atong witkan gamay sa Mark, be nga Mark, ay nahinay Mark ha, kay ikaw ba DPWH Secretary kanadto Mark? Ipadayon na yung pagkatahimik Mark ha? Dali ka na mahulga ng mga Villar, soy. Kay siyempre ka na Mark Villar, DPWH Secretary, ba na kanadto. Ha? So, kining tanan, konektado ni kanit na ni, padong na ni mga higala sa impeachment o niya, ni Vice President Sara Duterte. Padong na, kanit-kanit na, konektado na ng mga issues. Straight to the point. Ha? Maayo pa'y, 2026 ani, bahalag magkalinta na lang ang binilyon, basta kay unahon si Sara. Straight to the Mo na point. diya. Kinini ang mo ni nakalisod mga sugid tig paminaw nga ato untang priority bag kinsa tong nakakawat o dako. Pero kani politika naman yung tanan. Mao na man ning hitabo may gala mo na nga forecast na ko na so sa side may galas mga Duterte mangandang pod sila. Unsaon la pagdipinsa may gala Sara Duterte nga dili ma-impeach by 2026 kay kung makalusot sa 2026 tiwasan pa ginas 2027. Pero sa ako nang giingon kung gikatakda gyud nya para iya ka ng presidency by 2028. Diha kita kakita makaingon tao. Iya para iya gyud ay siya gikatakda gyud ana. Straight to the point. Pero matangtang siya kinsa kay gikatakda mga sugitig paminaw. Mahimong makalit bakas basti mahigala. Nga maoy ilang kandidato depende na. Pero medyo ang karisma ni Basti layo ras karisma Sara. Or pananglitan sa Basti tiwasan pod pananglitag ma-project nila Sara by 2026.
Si Basti tiwasan sa mahigala kay total ombudsman si Buying Rimulya god. Aron mapuog yun, wa na'y kandidato ang mga Duterte. Straight to the Doon ay point. mutumaw ani nga lahi sad. So tan-aw na to mga higala og unsa, no? Ang taga Marcos po doon nasa ibutang dihakin sa ilang kandidato. Or baka mahigala pod ang taga Pink mahigala si Leni Robredo baka may mobalik o Risa Hontiveros may mobalik. Di okay sad mga sukit paminaw. Straight to the point. So man-level ang playing field by 2028.